Sa pagsugod sa kampanya alang sa mga national candidates kagahapon, gihangyo sa Commission on Elections kon COMELEC ang publiko nga motabang pag-report ug campaign violations pinaagi sa internet. Si COMELEC spokesperson James Jimenez miingon nga pinaagi sa iyang Twitter account nga mahimong mo report ang katawhan gamit ang hashtag #sumbongko ug ubanan kini og mga litrato o video sa campaign posters nga wala nakabutang sa giingong designated common poster areas. Lakip sa mga gidili sa COMELEC ang pagbutang og campaign posters sa announcement boards nga gipanag-iyahan sa gobyerno sama sa LED display boards nga nahimutang sa highway o mga daan ug public buildings. Gidili usab ang pagbutang og posters sa patrol cars, ambulance, MRT, LRT, Philippine National Railway trains ug uban pang mga sakyanan nga gipanag-iyahan sa gobyerno, lakip na ang mga pampublikong terminal. Wala usab gitugot ang pagbutang sa posters sa waiting sheds, sidewalk, street ug lamppost, electric posts ug wires, traffic signages ug uban pang signboard sa public property, pedestrian overpass ug underpass, mga tulay, main thoroughfares, center islands, highways, mga eskwelahan, public shrines, barangay hall, government offices, health centers ug uban pang pampublikong estruktura. Ang campaign period alang sa mga local candidates magsugod usab sa Marso 25.